Sa Davao City, patay ang usa ka lola human gidunggab sa makadaghang higayon sa mismong bana niini. Ani ang report ni Jandy Esteban. Dinhisulod sa kwarto sa ilang panimalay sa San Antonio Village, Barangay 19B, Davao City, nakabsan sa iyang kinabuhi ang 70 anyos nga biktimang si Virgilia Darong. Human gitusak-tusak og dunggab sa iyahang mismong bana Martes sa kadlawon. Ang suspect, giilang si Francisco Darong, 74 anyos. Sumala sa kapulisan, una ang krimen, nakadungog pa ang ilahang anak nga naglalis ang iyang mga gidikanan sa ilang kwarto. Dihang iyang nakita ang amahan nga nagkupot og duha ka kutsilyo og nagkadugo na, dayon siyang nanawag og pulis. Pagresponde sa kapulisan, sirado pa ang kwarto hangtod sa nakumbinsi ang suspect nga ablihan kini og didto dayon kini giaresto. Nakuha kaniya ang duha ka kutsilyo nga gigamit sa krimen. Samtang nagbuyod na sa salog ang biktima nga nagkadugo. Ang karing suspect is since 1995 is na siya problema sa pangutok sa pangisip so na ang young family na gyud amoy ni devolves ana sa atong investigators. Gisuwayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao kuha ang bahin sa pamilya apan nagdumili kini. Wala pa usab mihatag og pahayag ang suspect. Kasong parricide ang atubangon sa suspect apan ginasuta pa sa kapulisan kung muduso ba ang pamilya og kaso batok sa suspect. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa At Home with GMA Regional TV.